Praise the Lord, Brad. Pagpatin lang kini ako ako bro ng dili angayan, taugun og born again ang dili katoliko, Brad. Kundili taugun sila nga born against. Moni ang sakto ng tawag kanila, bro, kay sukwahi ang ilang pagtulun an sa apostolika catholico ng balaan Bible, senior city bro. Okay, salamat kayo, brother. Well, ang ato simbahan ay tudlo ka nato mga kaigsoonan. Unsama gid tudlo sa atong simbahan may tungod aning kaning kaning phrase nga born again. Atong simbahan nagklaro ni ini, ha? Ginugut sendiri sa pagtulun sa atong simbahan. Yeah, the uh, canon no? canon law 849 of catechism of the Catholic Church number 1257 baptism is the sacrament that gives our soul the new life of sanctifying grace by which we become children of God and heirs of heaven thus by baptism we are born again mo, brother boy no? Nga ang tinuod ay nga born again mga kaigsunan, kita mga katoliko nga nakadawat sa bunyag. At ito pang higayun na nga kita nakadawat sa bunyag, itawag na ta. No? Kita ay matuod, authentic, born again. Pero kan katoliko ka. O niya, nigawas ka sa pagkakatoliko, umuwing ka nga born again nga. Kay, kanimu, na ka, kay alang kanimo di na di nakamagsugal magsugal, di na ka hubog Guban pa mga kaigsoonan. Amo na born again para nimo. Wa gyud na magtudlo ang simbahan ni ya, anak nga sa Katoliko pa ka mamajimo diha, no? Mambabay ba. Onya manugal, hubog-hubog, etc. etc. Ay maro banay pasi atab sa atong mga kaigsoonan. Salamat praise the Lord. Hallelujah. Nga sa didto pagus Katoliko, mao ni mao ni mao ni. Ma. Dagan kayo ilang mga atake sa simbahan mga kaigsoonan. Pero sayod ta, no? Nga wag yun magtudlo. Kanato ang simbahan, mahitungod niya na mga kaigsunan. Ilahar na ang kaugalingon. Aron kunuhay pagpataas sa ilang kaugalingon, nanibali na sila nga ito sa laing tinuhan. Apan, itong balikon mga kaigsunan. Ang simbahan nga ilang gibiyaan, din wa sila maka patiglaong. sa simbahan katoliko, ilang gibiyaan ang ginoo. Klaro na ha? Tungod kay ang Ginoo nagtukod og simbahan ug lain makigsonan kining maong simbahan na. Gipaila sa tanang mga nakalain lain nga mga referensya. That the Catholic Church is the true church founded by our Lord Jesus Christ. Busan dibiya ka. Dibiya mo. Kantong mga dibiya sa simbahan Katoliko. Kay wa sila maminaw sa simbahan wa sila minaw sa atong Ginoo Kristo. Giklaro kana sa atong Ginoo diha sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, bersikulo 16, mga kaigsunan. Ang wa na minaw sa simbahan, wa kanin ka na minaw kanako. O walang, wala usab na minaw sa nagpadaha kanako. So that is the consequence. If we are not listening to the church of our Lord Jesus Christ, the Roman Catholic Church, we are not listening to our Lord Jesus Christ and to the Father. So mga kaigsunan mga angayan kita no kini una ta balhin, kinanglan unta nga atong gi klaro ang mga pagtulunan og atong gi klaro kun un, asay unsay tinuon ni ini ni kalit ka lang magbalhin dito nga wagan ni ka kalibutan, may tungod sa imong pagtuong katoliko ay uban gyud na mga kaigsunan wa kalibutan in town ibalhin lang sila daghan kayong mga rason ikog naman gud mi brad kay ang kung anak ipa eskwela. Unya na apoy support financial, etc. etc. Di baligya ang pagtuong katoliko mga kaigsoonan. Daghan ka ayong marasonis. Apan kadtong mga butang nya abli ang hunahuna ug ang kasing-kasing aw nalamdagan gyud sa Espiritu Santo og pinaagi sa maong lamdag mga kaigsunan, nakabalik Dia sa sabakan sa matuod nga simbahan. Simbahan katoliko. In fact, ako naming sigig share mga kaigsunan, nga doon ay kayo Nga mga anti-Catholics, mga professors sa laing tinuhuan. Di man nato ika-deny, Kena na sa imo e, man ika-google, no? Imo e, man ika-google, katong mga convert sa Protestant to Catholicism. Naaman na. Pero na sila mga kaigsunan o kining mga tawhana na will do na karon gumikan ka na kay ang ilang pagdefensa, pagpuyo nila diya sa simbahan katoliko, grabe ka intense mga kaigsunan. Ang ilang pag, pagpuyo o ang ilang pagdefensa sa pagtulunan. Kay during the time sa gawas pa sila, grabe man po kayo ang ilang pag, pagkuan, -pag pagpanglutos ni ini, ang ilang pagpangatake ni ini. Mau nga ilang gibawi mga kaigsoonan. Pero na mga na to nga Katolikoon ta pero wa gyud kalibutan na namalhin. O si. Ngano man katumanan diha sa balaang kasulatan. Kina diha sa Osias kapitulo 4 bersikulo 6 mga kaigsoonan. E matud pa sa Ginoo daghang sa akong katawhan gumikan sa kakulang sa kaybalo. Mau na. Kini mga na to nga namalhin kuwang gyud sa kaybalo. Pangutan Aragona diasa sa Katolik ko pa siya. Naibaw man unsay nganong mangurus ta? Wa ni kalibutan mga kaigsunan. Kay wa siya ay wa siya magtuon. Balhin lang siya didto mga kaigsoonan. Na wa gi kalibutan may tungod sa matuod nga simbahan sa atong Ginoo Kristo. Nga mao ang simbahan Katoliko. Mao na og dalamdagan mo mga kaigsoonan balik oi kay way kasiguruhan no? na ta sa lain nga tinuuhan mga kaigsoonan. Kay giklaro man ni San Pablo Ang simbahan, mao ang instrumento alang sa kaluwasan sa katawahan. klaro e ka na ni San Pablo, mga kaigsunan, sa Efeso, Kapitulo 5, versikulo 23. Ang pa siya, si Kristo, mao ang ulo, sayang lawas ng mga iglesia, og siya, mao ang manuluwas ni ini. So, ordinarily, we are being saved through this uh, economy of salvation through the church. Nga una siguro. No? Pero wa, imuingon ang simbahan nga siguradong mga impyerno, mga ka kaigsunan. No, wala masulti ang simbahan yana. Paan, Kapan, na kaibaw na, nga nasa gawas simbahan, balik in town. Samtang may panahon pa. Hmm. Samtang may, may, kuan pa, no? May panahon pa, buhi pa ta. So, makabalik pa ta sa simbahan, mga kaigsunan. Alright, uh, at